Maayong adlaw kaninyong tanan, ano sa ninyo ato nga programa sa TV Apolyo Punto gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apology International sa Ardeseno. Uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Sa di pa ko mapadayon, ang ako lang ihangyo is wala katong wala pa nakapag-subscribe, wala pa nakapag-follow sa atong mga pages, i-follow niyo itong mga pages: RJ Horolan Sandro Second TV Apolyo Punto Argumento page, Kuya Apology TV page, and the RJ's Vlog 2022. Ug pwede sa mo mag-send din na og Facebook stars. Sa atong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe din yung atong mga channels: Dali Catholic Apologist Interest Official, RJ Sandro Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious sa Forum. Ug pwede sa mo mag-send din na og super sticker, super chat, na super thanks. And before ko magpadayon again, magpasalamat una ko sa mga igsoon atong mga Katoliko kanunay nagatabang, nagasuporta sa atong programa, pinagil na Sir Ronald Escalera and family, Sir Romeo Nodio and family, Sir Robert Avila and family, Sir Michael Roger Uy and the family, Sir Rene Kiblat and family, Sir Dinso Sibillas and family, Sir Emmanuel Papas and family, Sir Tupi Galimit and family, Ma'am Bridan Lapera and the family, Sir Jeff Atienza and family, Sir Jerry Alacre and family, Sir Ray and Ma'am Sheng Hernani and the family, Sir Edmundo Esteban and family, ug sa tanan nga nagatabang, nagasuporta sa programa pagkahuman wala nagapalitok sa ilang mga pangalan, daghan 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 kasalamat tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta kini nga atong program ani gihapon din sa social media. Ug until now nagkinahanglan gihapon kita sa inyong tabang, suporta, kay lagi wala mi mahimo din mga sir ug mga ma'am kung walang inyong tabang, inyong suporta. Sa gustong mo tabang, sa gustong mo suporta, pwede ninyong ipadala inyong tabang, suporta pinag sa mga account numbers kung nakaroon sa mga screens kung nagadagan nga information, ug pwede sab mo mag-message sa atong page kung via remittance inyong pagpadala. Daghan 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 kayong salamat in advance. And shout out sa mga viewers nato nga nagtan-aw atong naagi natong tawag ini nga video sa ato ang gitawag og program. Maayong maayong adlaw kayong tanan ug God bless ninyong tanan, mga sir ug mga ma'am. Karon naa tagaan og reaksyon. Actually, kinatagaan nato og reaksyon si kuan ni si Boy Hilak eh. And at the same time nang iyang mga argumento, mga puntos niya nga gilabay sa tawag ining atua eh, ang mahitabo is mura pug paminaw, kung paminawon nimo siya, mura gyud pug tawag ining tinuod. Actually, short lang ni iyang video mo nang ang ato ang presentation karon nga panahon, short lang pod gihapon. Okay, sa walay paglangan-langan, ato aning tawag ining reaksyonan, mga sir ug mga ma'am. Diara. Okay, i-play na to. Ang binulok nga argumento sa mga SFD. Matod nila, kay 1863 man narehistro ang Seventh-day Adventist. Busa moingon sila nga dili na tinuod. Unsa man tawag nimo ana? Unsa man tawag nimo ana nga tawag ining presentation? Ang inyong rehistro man gud, mao man gud na ang kana bitong public and at the same time legal document nga gi-present nga mao pay pag-exist sa inyong gitawag og pundok. Kung tan-awon gyud nimo ang kuan, tan-awon gyud nimo ang history sa Seventh-day Adventist. Nagikan ang mga founders niini didto sa pundok ni William Miller. So buti pasabot niya na makita nato nga before William Miller wa pay Seventh-day Adventist. Oh, at the same time before before gi-create sa upat ka mga founders sa Seventh-day Adventist nga gikan kang William Miller, before nila ginganlan, musugot nag sa dili ang ilang kasaysayan putol didto kang William Miller. So dili makaabot didto sa gitawag og mga apostol. Mo na nga sa dihang migawas o sa dihang nagkagubot nagkagubot ang kining Adventist Church kining kang William Miller tungod adtong iyang panagna nga napalpak, mo na nagkabuwag-buwag sila, nagkatibulaag sila daw hugaw kanding. Nya tungod ni ana kay wala naman sila kung sa pa ba kung mobalik sila didto ang tawag ining sa pundok William Miller, murag wa na sila naong ba kay halos daghan ko kay na disappoint adtong iyang pagpanagda nga palpak. So nahitabo nagkatigom kining maong upat, mo na nag-create sila ilang kaugalingong pundok or sekta. Unya usa din na si Joseph Bates nga na-influence kang Pastor Thomas Preble, kung wala ko tawag ining masayop, nga usa ka Seventh Day Baptist pastor. So ang nahitabo niya na na-influence siya. So kadtong tawag ining Sabbatarianism iya ang gi introduced sa upat niya o sa iyang kaubang tulo. Mag-asawa nga white si Jane Andrews ug siya. Iyang gi-introduce, gi-adapt man eh. Mo na pag-abot sa gitawag og 1863 May, Mao din nahitabo nga ang formal nga pag-create sa Seventh Day Adventist. So buot pasabot ana, sa may tawag din nimo ana, sakto na. Na naay connection kang Kristo, wa na connection kang Kristo eh. Bisan pagkapila mo magbalik-balik ano may connection kang Kristo, wa na connection kang Kristo. Onya ang legal document sa rehistro naghatag og pahimug-at nga ang founder sa Seventh Day Adventist mga Amerikano. Apil din na si Ellen G. White. Nga giila ko na lang propeta nga di gyud mabasa sa Biblia. Sige da, continue na to ni, continue. Kay ulahi kaayo. Unsa man tawag din mo ana? Si Kristo nagtukod og 1363 nya pagkahuman ang sa inyo ha, 33 33 AD, ang tawag ilang sa inyo ha 1863. Unsa man tawag din mo ana, di ba ulahi ra kayo? Ang ilan ay huna-huna ani basta una mo na tinuod. Wala man minusultian nga basta may una mo'y tinuod, no nahuna ra man na nimo. Ang point is, si Kristo nagtukod og simbahan 33 AD. So pag may punto gani nga wa matukod sa 33 AD, bot-bot na. Mo na punto. Dito kay kinsay una mo'y tinuod. Samtaon ni sila eh. Mo na nagdas kamatuoran. Kinsa man ni magbitbit sa kamatuoran kamo nga mibuto lang after 19th century? Asa man mo nakadawat ang kamatuoran tungod sa inyong pagbasa? Mao ba niya gisugo ni ganun sa Kristo? Nga madawat ninyo ang kamatuoran, madawat ninyo ang tawag ining pulong niya ug ang pagtuo pinaagi lang sa pagbasa? No sir, no ma'am. Oh, madawat ang pagtuo pinaagi sa pagtudlog pagwali. O dili pud makatudlog og pagwali kung wala po gitawag og gipadala nga magwawali. Ana man ang punto. So, buot pasabot kung nagbasa ka lang, way nagtudlo nimo nga naay koneksyon dito sa mga apostol, binutbot ng sektang imong gipasakupan. Pagkaugok oy. Uy. Isultian man niya yang kagalingon. Sige daw. Yung bugo ah. Oh, ayaw, ayaw. Baul, baulaw ta na bang imong kagalingon mo imo ang tawag ining gisultian. Di man kag nahimong husto ang narehistro ni atong 1863 niya pagkahuman ipahaum-haom niyo sa nakasulat sa balang kasulatan mo na bright para sa inyo. Makauuhaw kay na eh. Makauuhaw kay na. Pero yung intiha wa gisulod. No. Ang wa na nun isulod nga nagbase na noon dito sa kasaysayan concerning sa foundation sa Seventh Adventist, pagkaman kamong naisulod na daw inyong utok, mingon dayon mo nga kami nagikan mi ang Kristo, tinuod mi kay tawag ining nagsunod mi sa adlaw ipapahulay. Pataka raman mo oy. Bisan pagkapila magsunod-sunod ang adlaw ipapahulay, di mo mamahimong tinuod kay gipangtukod ng mga Amerikano. Piki mo mga Sabadista. Inyo hadre. Tagaan ta mog illustration. Sige daw. Ato doon paminawon doon ni iyahang tawag ining illustration ug mahaom ba sa iyahang pangutok? Bitin. Nay ulo. Napoy ikog. Nya. Asa may una? Ang ulo, ang ikog. Asa may maguna ana? Nya. Ang ulo, ang ikog. Nya. Siyempre maguna ang ulo. Ah, di ba? Ang ikog nasumpay gina sa ulo. Then Ulahi tuod ang ikog pero nasumpay sa ulo. Nya. Kung asa ang ulo, tuasab ang ikog. Eh, ang problema ana kanang ikog connected man sa ulo. Naturally, physically. Connected man sa gitog sa ulo. Kung i-compare ninyo na kang Ellen G. White og sa iglesia gitog connected, so di mo mo connected. Putol man mo. Buta na to si Kristo bitin. Kanang gitawag ining gi example nimo. Dili man mo bitin, wati man mo. Asa mo makakita nga ang wati connected sa bitin? Unsa naman tao ni mga tawana? Ah, di ba? Si Kristo ulo sa Yeah. iglesia. Unya? Ang lawas ni Ana mao ang iglesia o ang katawhan. Unya? Si Kristo ang ulo. Unya? Siya una. Unya? Pinakauna si Kristo. Pagkahuman? Karon, kung asa si Kristo, ato apod iyang lawas, Si Kristo, musunod. si Kristo anang gitawag og panahon na. Sa wa pa nagtukod og iyang iglesia, naaman sa Judaism. Relihiyon nga gitawag og Judaism. O ngano naman mo napasakop anang pundok nga or sekta gitukod og Amerikano? Yubaga. Mo nagingon yung right? Yubag. Kay di man ni magbuwag ang ulog lawas. Ang ulo, ang igpapahuli sa ulo, Sabado. Ah, daan bagay lagi ko. Ano man, kay at that time, so wa pa sa nagtukod og iglesia, member siya sa Judaism. Unya ang adlaw igsisimba sa Judaism, adlaw nga ikapito or Sabbath day. So kung sundon gyud ninyo, absolutely, ang tawag ining ingon nga si Kristo ang iyang Sabat kay adlaw ang adlaw papahulay niya kay ikapito. Nipahulay siya didto. Anong mo nagpasakop sa pundok, ipasakop ang Kristo? Unsa man mundo ka? Judaism. Nagpasakop ba si Kristo og pundok itukod og Amerikano? Still Ginoo ko. At the same time, lahi ang Judaism nga mga Sabbath keepers og kining nagpaila nga Sabbath keepers nga mimbuto lang 19th century nga gihinganlan og Seventh-day Adventist. Kung gihaom nimo sa imong analogy nga bitin, ang katong bitin ang pinaka-main katong Judaism. Kining gitawag og pundok nga Seventh-day Adventist, di man na bitin, wati. Wati. Unya pagkaman ipahumaom mo ni imong. It is a fallacy of incorrect analogy. Fallacious. Buot pasabot, di madawat ang analohiya. Subay sa argumento or subay sa punto nga gihatag sa atong higala nga tawag ining sakop sa pundok nga gitukod og Amerikano. Continue na to. Sige daw. Ang lawas, Sabado pod. Yabag. Nagtukod ganin si Kristo iyang ugaling iglesia, no. Nya gitagaan ni og dako nga katungod ug otoridad, di ba? Whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven. Whatsoever you loose on earth will be loose in heaven. And at the same time, wa gyud masuko si Kristo sa diyang gisimba siya adlong Domingo. And nagtudlo ang mga apostol nga gisugo na gyud nang si Kristo nga adlong Domingo sila magtigom. O tanawa, di ba? Sikat kay ng unang adlaw diya sa simana kanang sa Acts of the Apostles, even sa mga writings San Pablo ug ni San Juan. Sikat ka ng tawag ining kuan. Sikat kaayo ng kanang first day of the week. Nagisgot tuod sila og adlaw ipapahulay, pero ang ilahang tumong og tinguha i-convert man tong mga Sabadista at the time. Di man aron ingon nga kauban ta kay pareho ta Sabbath keeper. Dili ay. Dili. Dili. So, it is a fallacy of incorrect analogy. Karon asa may una karon matod ninyo? Ang Romano Katoliko, ang SDA mo ingon mo nga ang Romano Katoliko. Oo, naturalmente kay ang Romano Katoliko natukod man ni atong tuig 33. Si Kristo mismo gatukod. Nya ngilad pug kaayo no nga moingon mi nga nauna ang Seventh Adventist sa Simbahang Katoliko, ang Seventh Adventist natukod ba ni atong 1863 63. Yabaga. Continue. Kay 33 AD ang SDA 1863. Tumpak. Karon. Tumpak, tumpak. Mo man gini sa year lang dan wala na. Di na mo makalabaw o di na mo makatupong sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Una man ka mo. Nakatapot ba mo ni Kristo? Eh, si Kristo gyud founder. Naunsa naman taon ng tawana? Naunsa naman taon ng tawana? Si Kristo gani founder, no? Si Kristo gani magtutukod. Wa gyud mo katapot mga sa di ba? Ato di mo ko member si FD naman ko sa lay Catholic apologist, pero kining klaseng argumento ha. Palpak. Palpak ang nasa utok nagtuman sa adlaw ipapahulay. Si Kristo, ako tuman pud ko sa adlaw ipapahulay. Nya sa panahon Kristo kay na may paghalad pod. Mo mo digi pasakupang Kristo. Paghalad nga mga manana, paghalad og anong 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 kaning inyo nganong wa man? Nga ato ang sundo na inyo ang tawag ining pangunahan na, di ba? Sumala pa ni St. James, ingon pa niya nga supakon ganing usa ka balaod, gisupak nimo tanan. So kung imuhang pili-pili lang ka anang tawag anang balaora, it is a fallacy of suppressing the facts. Wa gini matunong ni pangutok ani nga higala. Wa gyud. Bisag naka gunit sa sidsid na lang, wa gyud. Kami gaingon. Nga naman kay gusto mag yun ipamugos na inyong pundok nga perting layo as tinai. Ipamugos man gyud ninyo na yung pundok nga gitukod og Amerikano, ipasumpa niyo kang Kristo sa ako nang giingon. Kung sundon ta to imuhang ang katawag ining analogy, kung ang puno ni Kristo, ang analogy bitin, kamo wati mo wati. Wati. Wa may connection lagi. Wa may connection. Ang Simbahang Katolika connected physically, historically, theologically, liturgically, connected siya. Kamo. Kasaysayan pa lang daan, bagsak na mo eh. Diya pa lang daan, bagsak na, hagbong na. Ya, maka-connect mo. Mo ni panghambog niyo, maka-connect mo. Hay na lang. So wala pa nakapag-follow sa mga pages, i-follow itong mga pages: RJ Roland Sandro Second TV, Apollo Punto Gamit page, Kuya Apollo TV page, and RJ's Vlog 2022. Ug pwede sa mo mag-send din ng Facebook star. So sa itong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe niyo nga itong mga channels: Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sandro Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Cohen Religious Forum. Ug pwede sa mo mag-send din na og super sticker, super chat, super thanks. And ayun, salamat kayo sa mga tao, mga igsoon ng mga Katoliko, ang mga generous kayo, ang kanila nagatab nagasuporta sa atong kausa, sa ato ang tawag ining ginabuhat sa atong misyon. Salamat, salamat kaayo. Og salamat pod sa mga tao nga buot mong tabang. Kaya lagi wala mi mahimo gud din, mga sir ug mga ma'am, kung wala inyong tabang, inyong support. So gusto mo tabang, so gusto mo suporta, pwede niyo ipadala yung tabang suporta pinag sa mga account numbers kana sa mga screens kana nagadagan nga information o ga pwede sa mo mag-message sa atong page kung very message yung pagpadala. Daghan daghan kayong salamat in advance. So at least kaya atong gi-debunk ang ato ang amigo nga si Boy Hilak. Kay pinaagi niini sa atong pag-debunk ani niya, eh, may bawa nato ang tawag ini nga kamatuoran nga gusto gyud nilang ipugos gyud nila ba ilang kaugalingon i-connect kang Kristo nga wa gyud sila connection. Layo ra kasi tinai. Layo physical, theological, no. Layo ra kasi tinai. So buot pasabot bisan pagkapila ninyo na ipugos, wa nagpasabot nga tinuod mo. Wa nagpasabot nga nahimo na mong tinuod. Ah, di ba? Ah, nga naman kay gituon nila mong Amerikano. Wala gyud mo connection kay Kristo. Bisag unsaon, way connection kang Kristo. Ang bugtong relihiyon nga naay connection kang Kristo kay si Kristo ang katukod mo nang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Dili ng Seventh Day Adventist ug uban pang mga laing pa mga sekta. Okay? So, yun, gikan na lamang sa kinatibuk ang Press TV, Puli Punto Gamit, Panguluhan, Gipangunahan sa Lay Catholic Apologist International, sa mga kabanan sa Lisisa ng mga Katoliko nagasubaybay, nagatabang, nagasuporta sa programa. Kini yung ubos nga alagad og sa pagtong Katoliko sa Arjuseno. Temporaryong manamit moingon, Ecclesiam Servire, et Fidem Catholicam Defendere. Mayong adlaw na Ave Maria.